Kapin 30 ka mga balay sa barangay Makabalan ang naugdaw. Human gilamoy sa kalayo. Problema sa linya sa kuryente ginatudlong hinungdan sa insidente nga ginaimbestigahan pa sa kabumbiruhan. Ano ang dugang detalye? Miulbo ang dakong kalayo nga nakatugaw sa mga residente sa sitio Mulmak sa barangay Makabalan, Cagayan de Oro City pasado alas 7 sa gabi adlong Martes. Sa cellphone video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang nagdilaab nga kalayo nga halos moabot na sa ikaduhang andana sa usa ka building sa lugar. Sa laing anggulo sa video nga kuha sulod mismo sa compound sa Makabalan Port, makita sab ang kakusog sa kalayo samtang ginalamoy ang mga balay. Nakamata lang ko nga aso na kong atop. Sa taas ko natulog. Paspas kay sanan. Sudkay ko anon, dili na matabang. Ulbo ng kalayo. Sumala sa mga residente sa lugar nga nagsugod ang kalayo sa panimalay sa pamilya makahilos. Gituuhan sab nila nga electrical short circuit ang hinungdan niini. Din sila ba? Din sa gawas naman nga wire. Katay na ba? Tungod sa dikit-dikit ng wire daw na dikit-dikit ng balay. Palisuray ang pagresponde sa mga personahe sa BFP tungod gamay ang dalan pasulod sa fire scene ug layo kini sa dalan hinungdan nga gisaka sa ikaupat nga alarma ang sunog. Gama sab sa light material sa mga balay, butang nga paspas ang pagdako sa kalayo. Tag-as kay ang host na uban 5 ka host ang gisumpay kay wag gyud dalan nga pasulod. So sumpay-sumpay na lang gyud host. Nagpadayon ang investigasyon sa BFP aron masuta ang tinuod nga hinungdan sa sunog. Samtang miabot sa kapin 30 ka mga balay ang naugdaw, kuna sa anaa sa sobra 200 ka mga residente ang apektado. Anaa sa 280,000 pesos ang gibanabana ang danyo sa sunog. Temporaryong gipahimutang sa barangay Makabalan Government Court ang mga nasunugan ug gipanghatagan na og paunang tabang. Pangita ta og mga witnesses nga posible nga makabig-on sa atong teorya. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.